rason nga makapabugnaw sa relasyon. Higala paminawa ko nun dili lang kalit mabugnaw ang kaminyoan. Kung mauni ang inyong ginabuhat, ayaw pagkumpiyansa. Dili tungod kay wala nay gugma, naapay mas lalom ni ining hinungdan. Mao ni ang hinungdan ngano nga nagkalagyo ang kaminyoon, nagkabulag ang kaminyoon. Usa sa batasan ang makapatay sa kainit sa relasyon. Ano? Bisag kauban murag nag-inusara. Unsa ang ginabuhat nato nga wala nato mahibal-an nga makadaot kini? Normal ba ni? O kinahanglan og tubag o tabang? Unsa ang usa ka sayop nga halos tanan magtiayon nagabuhat niini? Pwede pa ba ni nga mabalik ang kainit? Ang kahilo makapabugnaw kini sa relasyon. Ang gugma dili mawala. Mupabaya ba na? O mawala ba ka na siya? Komunikasyon, adunay distansya, ang respeto mo'y gasolina sa gugma. Ang atensyon usa ka porma sa gugma. Dili third party ang problema kasagaran, kundili ang walay pagtagad sa usag-usa. Sa una, lantaw ra gud ni. Sa una permi mag-istorya. Karon, gasige na lang og cellphone. Kung permi nimo ni buhaton, mabugnaw gyud ang pagbati. Timan ina ha. Kung nakarelate ka ani, wa ka nag-inusara mga kaigsuonan. Common nga rason nga makapabugnaw sa relasyon. Kakulang sa komunikasyon. Wala na oras para sa isag-isa. Permi masuko, gamay nga pasensya, gamay nga problema, ala masuko na dayon. Walay pagpasalamat ug pagdayeg. Mas gipili pa ang cellphone kaysa istorya. Igo po ko ani, wala na emotional intimacy. Dili pagpaminaw, puro na lang istorya. Dili kalit ang pagkabugnaw, pagbati sa banaw kasawa. Remember that. Nagsugod ni siya sa gagmay nga butang nga atong ginabaliwala. Take note of that. Walay istorya, wa nay oras, wa nay pagpaminaw, hangtod nga labay lang isa ka adlaw murag nag-inusara ba? Ka-relate ka na. Ang gugma kinahanglan at timanon sama sa kalayo. Imuhang sugnod-sugnuran. Kung importante pa nimo ang imong kaminyoon, palihog ako share ani. Okay? Nya, comment diha og importante ang kaminyoon. Kung nakarelate ka, palihog ko og tag sa imong bana o asawa o ka imong mga higala nga nagproblema sa og i-save ni para mahinumduman nimo og i-share sa mga managtiayon nga imong kaila. Remember, caring is sharing. Another relationship, another husband and wife tip with Tatay B. Daghang salamat, Happy New Year kanatong tanan.